Hapit na gyung Valentine's Day. Pero akong pangutana, kinsa may kapauso ana nga ang laki ray muhatag og bulag sa bayi? Unyag di matagaan, mga suko. Nga og atong balansihon, ug sa history lang daan, kana biyang Valentine's Day, gikan biya na kang Saint Valentin? Laki na si Saint Valentin. Dapat pabor na sa atoa. Dapat sila mo'y muhatag na bulag. Wala karon. Sugdan na to ng mga laki nga dapat di na ta muhatag nila. Sila mo'y muhatag na bulag. Saint Valentin, laki na. Sila mo'y hatag na bulag. Mao na, dili na gyud ta mosugot. Dili na gyud. Dili na gyud nato kalimtan ang February 14 nga muhatag og bulak. Ay nagsikip.